Dito ko sa Amerika atong June 2 hangtod July 2 ko nauli diri. Ang kasagaran gid ditong mga Pilipinos, ang ilang mga kinabuhi kung atong tan-awon sa gawas, labi na gid sa financial aspect, makaingon gid tang dili gid sila mga makaluluoy. Ngano man tungod kay dagko kay silag balay, nindot kay silag mga sakyanan, yano-yano ra na nilang paliton ka na mga Lexus, mga Mercedes-Benz, mga Tesla. Ana ba? Nabata na dire. Wag ko kitang nagparking dia sa atong gawas. Lisod kay tas multicab si kanan. So nindot kay sila tong kinabuhi. Pero sa sige na namong istorya-istorya, doon na say mo tumaw nga mga makaingon sa tang, doon na say aspeto di ay nga matawag nato sila makaluluoy. Una, siging gukod anang ilang mga bills. Matod pa nila, ang usagyos makapadasig namo diri pader nga makatrabaho gimi kanunay bisag tiguang na 70 na usay 80 pa mo trabaho gyapon tungod gyud kuno ang ilang vitamins gitawag og bills, vitamin bills. Ana. Ingon siya doon na, ingon sa tong usa napay lain pader kanang gitawag og si Judith. Siya. Oh, siya makapa-inspire sa na si Judith. Abi na ko kisa man Judith, siya Judith ba? Judith Yapos Bills. O na looy sa di sila oy. O nang ang kasing-kasing ni Hesus nahimog yung balaan kay nakasentro siya sa mga taong makaluluoy. Niyag dunay duha ka klase sa taong makaluluoy, pilion niya kadtong labing makaluluoy. Mao iyang unahon. Bisa atong katilingban kinsa may makaluluoy, butang nato pulos pobre niya ang usa makasasala, ang usa buutan. Kinsay mas makaluluoy nilang duha? Ha? Makaluluoy gyud ang makasasala kay impiernohonon man na. Arang-arang tong usa gaantos pero padung man tos langit. Karing usa padung ginis impierno. Sa mga kusog mo simba, liktor, butang talang. Niya ang usa prostitute. Kinsay mas makaluluoy? Ano ba? Babae sila pulos, ang usa liktor, siging simba, ang usa prostitute. Way simba-simba, kinsay mas makaluluoy? Ang prostitute. Kung kamoy pare, kinsa man aning duha ka babae ang imong atimanon, ang liktor o ang prostitute? Kung kamoy pare ba? Uy, tubag. Karing prostitute. Mo na ayaw mo kahibong kung si Father Siano magsigig kuyog-kuyog sa prostitute. Uy, mapuno sa libak, mapuno sa libak. Mao na si Jesus mikuyog ni Mateo nga usa ka kobrador sa buhis nga ginganlag makasasala, public sinner. Nya ni kaon pag yun, sus kakita siguro mong Padersiano ang kana yung kanabang gitawag tog notorious gyud nga prostitute ba nya gwapa kayo nya mangaon og si Padersiano nya makita ninyo asa man niyo isulti buangon sa mga ing nadayon ninyo pagsulti si Padersiano no naagid siya Sacred Heart nakasintro gud siya sa makaluluoy. Siya nga naman, ta dito ay nangaon sila niya pag human nanood sila sa motel. Siya nga naman kay gi-counseling to ni Father Siano. Oh, di ba? Ana man na siya. Ay simbako, ay simbako. Hastila, no? Si Jesus ay ang mga buutan kadtong mga Parisiyo nga magpuasag kaduha sa usa ka semana maghatag og tithing kanunay ang naong tuas templo gasigig ampo. Uy, nahimong mga marites tan-aw nilang Hesus dito kuyog sa tanang mga kobradors buhis ni kaon kuyog dito mga makasasala. Ingon dayon sila nganong ni kuyog man na inyo magtutudlo sa mga makasasala, nganong ni kaon man na ana ingnan dayon silang Hesus. Wa ko muanhi paras mga maayog lawas, ni anhi ko paras mga masakiton. Ang makasasala di ay mga igsuon paras Ginoo masakiton. Sa tao nga pulos nagkinahanglan, unya ang usa masakiton, ang usa himsog og lawas. Kana mga Jesus among gitawag dinhi ba? Mangayo in taon og bugas. Igtan-aw nimo katong usa nga hiwi ang naong unya porti pag yung daghanang noka
Nya ang usa porting himsuga na pagyoy kilay 2025 make up pagamay. Pulo sila nangayo kinsa may imong tagaag dako-dako. Wa man gitay balibaran dinhi. Pero ang ato yung tagaag dako-dako kadto in taong masakiton kumparar sa maayog lawas. Di ko nulingi ay mong tupad. Ing namay kaglawas. Namay kaglawas. Oh, na inig pangayo na to gracias Ginoo dinhi. Kisa may taga gracias Ginoo kanang galakaw nga tarong kayo o nag-walker. O nag-wheelchair. Basig ang dako-dako ihatag katong nag-wheelchair. Ihatag sa Ginoo nga grasya. Mao na ang kasing-kasing sa Ginoo. Ako bitaw karon, I am torn between two lovers. Nahigugma ko sa Compostela, naadto ko ibalhin. Nahigugma sa ko dinhi sa San Vicente, diin kuhaon ako karong August 9. Sa tinud-anay, I love you all. Ang taga dinhi magsigigingon padir, ayaw lagbiya padiroy nya ningon sa taga Compostela, yes, padir ngarina padir anabe karon kinsa man roy mas makaluluoy, ang Compostela o kinsa may mas nagkinahanglan ba, ang Compostela o ang San Vicente? Ang ato dinhing San Vicente kining atong simbahan dunay akong gipakwenta na gid sa atong treasurer na ay 70 million nga utang nga bayronon. 70 million. Ako ni i-declare dinhi online kay katong balay diha nilang ni cafe nga atong gibayran wa pa man kita kabayad ato kay wa pa man kita kabayad tibuok kumbinto, so nagutang-utang ta, nagkautang-utang, so gitotal ang tanan 70 million. Maunay akong ibili ninyo dinhi og sa bag-ong pare. Nya inigtabok na ko ngadto sa Compostela, naagya pong ko'y commitment nga motabang dire, pero ang ako ng priority mauna ang bag-ong parokya. Wa sa ko kahibaw unsa say panginahanglan didto. Dili sad pwede nga kani akong unahon. Inigabot na nako didto. Kadto gi akong unahon. Kamo may mga parishioners dinhi, kuyog sa bag-ong pare nga buutan ra ba sana sa Father Moyne Lapa. Kusog sana mo trabaho parokya. Kuyog niya. Binlan tamog 70 million. Kinsa maroy mas nagkinahanglan. Ay may mas murag luoy ang diri nga nag atubang aning 70 million nga ang mga tag-iya aning maong mga kwartang atong gihuwaman nangandoy nga karong tuiga masitol unta ni karong tuiga o kadto ba didto na willing to wait. Okay, mao naman to ilang kahimtang. Wa ko kibaw unsay kahimtang didto. Nya karaan man na nga simbahan, karaan nga parokya, in fact shrine pagani na. Sa to paanad sila didto na sa ilang sitwasyon. Kita din ikan nangandoy man tang mulambo mo nang nakapalambo ta pero naay lagi bayronon. Naanatay sistema unsaon pagbayad kining ato dinhing kahimtang. Mura bata ba og sa gubat pa naka-sit up na ang atong mga artillery kanang atong mga warfare naka-sit up na. Ang uban mga kablitono na lang aron mobuto na. Inigbalhin ako mga tangtang ning tanan musugod sa zero. Kung sa ako pa isip mag-uuma na humanag kaingin, gibugwal na ang yuta, gitamna na gani, nisugod na ganing tubo, inigani ang kita ana mao'y ibayad sa utang. Nya karon mubalhin ko gubo ning tanan, mga matay ning tanan, nya kamo magsugod na sad mog kaingin. Mao na I am torn between two lovers. Tabangi ko ninyo pag-ampo nini og magamit ta og sacred heart sa atong mga authority sa simbahan. Hain man ani kaha ang angay tubagon dinhi o didto. Di man nato pwedeng dunganon. You cannot serve two masters at the same time. Giuna ni Hesus ang mas makaluluoy. Aritas politika atong hisgutan gamay. Kining impeachment sa atong Vice President issue kay ni rong dako. Naay mga senador o mga congressmen, mga politicians, mga lawyers nga nag-ingon ipadayon gyud ang hearing. Nya naasay mga politicians, mga senador, congressmen nga nag-ingon
i-remand usa mo nang ilang gibalik karon sa Congress. Dako kay nang isyu na mo ingon wa magbuhat ang mga senador sa ilang trabaho. Nasa mo ingon nagbuhat ang mga senador sa ilang trabaho. Karon unsa may rason aning mga anti-impeachment nga senador sama nila ni Bato, nila ni Bongo, ingon sila nganong kani may atong unahon isip Senate nga daghang kay gigutom karon, nagkinhanglag tambal, nagkinhanglag pagkaon, nagkinhanglag mga balay, nagkinhanglag employment, nagkinhanglan og safety nga kaning katilingban. Gipakita ganito ni Senator Bongo kuno daghan isig mga bills nga mo address aning iyang gihisgutan wa karon atubanga sa Senate ang giatubang, ang ipaatubang ang impeachment. Makatubag ba kuno na sa panginhanglas tambal, kagutom, mga balay, employment o kaning gitawag natong peace and order? Ana kamo nalay hukom ana. Nakadungog sad ko nga dunay mga balita sa atong probinsya karon sa Sugbo na ang atong bag-ong gobernador nga nilingkod, first day sa iyang paglingkod, pirma din siya 12 executive orders. Ang gauna mao ang pag-address sa medical need sa atong mga hospitals, 16 ka mga hospitals sa atong probinsya. Iya dayong gibudgetan labing minus manting ito tag 5 million para mahatagan dayon og mga igo-igong supply sa nagunang panginahanglan, tambal, mga gamit og mga doctors and nurses nga mo attend. Maayo ba ang iyang gibuhat? Nara ninyo sa inyong tubag. Kung atong basihan ang katong national nga isyu nga giingon ni Senador Bongo nga kamusad kahibaw sad mo anak, ako kahibaw sad ko anak kay ni aman ta dinhi gasigi man tag pirma anang nanginahanglan kana girong kagutom kaning kakabos ang atong mga estudyante. Wa na sila libre nga mga eskwela. Nato ingon libre nga eskwela di na siya tinuod kaayo sa pipila lang tingali na. Daghan kay rong wa na ka eskwela tungod anang wa na gani hapit pamliti, wa na gani hapit palit anang ilang mga requirements. Bisa na lang gani sa senior high galisod na sila eskwela padayon. Mangayo nato din higpliti, mangayo nato para uniform. Hasta pang mga graduating students, wa gani ikabayad para sa mga graduation requirements. Halabi na gid ang ilang mga thesis, kanang ilang mga research, mangayo nato dinhi. Mao na nga makaingon ta ba nga kani man tingali ang panginahanglan. And congratulations sa atong bag-ong Governor Pambari 4. Gitubag niya ang usa sa mga daghan kaayong nagunang panginahanglan, ang atong panglawas. Gitubag din niya. Gisunod sa niya karon ang pahin sa atong pagkaon o uban pang mga seguridad nga gikinahanglan sa mga kabos. Pero nangandoy ko nga unta dili ni ningas kogon. Kanang sa Tagalog bang gitawag og ningas kogon action. Kana bang inigsogod buto dayon pero iniglahutay hanaw. So Governor Pam kaila man gyud ko nimo sad hinaut unta isip ako pare magampo ko nga maayo unta ang pagsustenir niini og sa kuyog sa tanang mga mayor sa atong probinsya og sa syudad, mga politicians, kuyog ta sa pagtubag niining panginahanglan sa katawhan. Sacred Heart kanunay ginang mupili unsay panginahanglan. Sa atong unang pagbasa, si Abraham nagkinahanglan na nga maminyo ang iyang anak. Mao nang nangita gid siya og pamaagi aron nga maminyo ang iyang anak. Iyang gitabangan og ang Ginoo na nalangin ni Abraham og natuman ang iyang pangandoy. Kay grabe ang iyang pinginahanglan kay hapit na siya mamatay. Patay na sad ang iyang asawa. Si Isaac nagbangutan kay mamas boy man to siya, namatay iyang mama, gipulihan dayos Ginoo og asawa. Kining asawa mao gini mo pili, mao gini mo puli dayon sa role sa mama. Mo'y mo hapyod, mo'y mo hilot, mo'y mo atiman. Mo na kaming mga pare, wa man may asawa, mangita tingali. Adili sad no kay
Ngita lang sa Miss Ginoo, may muhapyod na mo. O nang, ang Ginoo gyud kinaiya gina niya, nga iya yung atimanon ang panginahanglan. O ang duha ka manginahanglan, unahon gid niya ang labing nanginahanglan. Muna karon, yampo sad nato ang among mga reshuffling, assignment, nga unta, makahimo gid mig maayong mga decisions. Dili lang kay authority ni idritso dayog ana, kung dili mutimbang-timbang gyud hain ang mas makahatag og labing maayong paghigugma o pag-atiman sa mga nagunang panginahanglan alang sa kalambuan sa atong katilingban o sa atong kaluwasan.